Hi guys, maayong hapon. Naguna ko sa okrahan guys. Ito na ang okrahan guys. Ako ang naguna. Kaya wala akong paristoy guys. Naguna taran guys. Hi guys, man ako ang guna. Agi, naguna gamay ra kaan. Okay, mga onmig butong guys. Mga onmi og butong. Kuha sa akong bata. Halag butong yan, ni mama gitaguan. Atag ng mama? Mama na? Mga onmig butong guys. Friends, nakagbot, inagbutong. Yummy. Napoy bata nga nagdalag bayabas. Halang ka nga. Di ba ka daw? Tara guys. Ano yung bawas ka niya? Kare? Batang nagkaog butong. Hungit dayon? Tunga mo rin na na. Gapo tao. Si Iray. Ito haring ina niya. Si Iray ma? Ma? Mga Ma. bata. Si Iray, matila po niya. Kamu, sirap Hi, mo guys. kaya. Bika kamay gikuha. Yung papanguha mo? Nagkaan ni guys. Butong guys. Sarap. Boy. Sarap. Butas mo. Napay tubig guys oh. Agi magat igutod mo kusrin. Sarap. Tubig. Moga Sprite. Tapunin siya. Men ba, hingo? Mga bata nangaog butong. Batang bukid nun. Mga batas bukid, mga laig na wong. Wapo tao. Napakaos kande. Ag amo pong kanding guys, nagkaog butong. Basuy. Dalo ang gatan. Dagang puktot. Odo. Mga kabitin.